Patay ang usa ka lalaking trainee sa Bureau of Fire Protection samtang nag-training sa BFP Regional Office sa Pagadian City. Pamilya sa biktima diskumpiyado sa findings sa doktor kalabot sa hinungdan sa pagkamatay sa lalaki. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Wala gayud damha sa kabanay ni FO1 Jerwin Gonzales nga patay na kining mauli sa Zamboanga City. Si Jerwin Gonzales, usa ka criminology graduate, mi-apply kini sa Bureau of Fire Protection 9 isip personnel ug swerteng nakapasa nga aplikante. May 16, 2024, nagsugod na sabang training sulod sa BFP Regional Office. May 2024, samtang nagpahigayon sa ilang drills, pasado alas 5 sa hapon, kalit kunong nakuyapan si Jerwin. Ini kanya lamang amuya kasi el head del tactical officer. Conversal ko amigo which is talya ele na emergency room that time. Blale na unconscious daw di mi hermano. Akabar high fever, sini rashes. Kuno intubation kuno ya kay limi hermano tan hingalo ya gayot. Mga kanto minuto lang ya pasa. Ilang meten sila ulit kay di mi hermano ya perde daw heartbeat ya. Tan CPR ya. Pasado alas 9 sa gabi sa susamang adlaw, nakabsan sa iyang kinabuhi si Jerwin. Sumala sa igsuon, base sa findings sa doktor, fatal arrhythmia with severe hypophosphatemia ang gikamatya ni Jerwin. Buot pasabot, aduna kunoy abnormality ang heartbeat ni Jerwin nga hinungdan sa pag-ubos sa phosphorus sa iyang dugo. Apan diskumpiyado ang bani ni Jerwin, busa, ipa-autopsy matud pa sa pamilya ang lawas ni Jerwin. Di mi hermano before saya sali ki ma'am preparo agad sa kwarpo. Athletic sa bata eh. Hindi kami kay ansina lang yung sa kanele. Amo sa tankon kami aral pakalo autopsy di suyo. Samtang sumala sa BFP 9 nga light training ra kuno ang ginabuhat sa mga trainee. And I relieve all tactics, duty man or off-duty man, to pave the way for the impartial investigation. The Pagadian City Police Station will be conducting, I think today they will start the parallel investigation on. We will give them full cooperation. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.